Basta si Minggoy TV ang atong kauban, aw di gyud ta masiruhan. Namaak mang kanahan, grabe sa paji o, kinadak-an, o gipunan pa jud deres unahan, og ang pantat dili na to na makalimtan. Og nakakuha day pod kog pawikan nga gamay. Pawikan nga gamay, di mo guna pawikan. Unsani man day na? Kaklaro anong turtle? Ayaw tol. Og pagkahuman, abtan malagimik uwan, aw nagpa-slide pod ang mga kanahan. What's up mga brekoy? Maayong aga kaniyang tanan diha. Kaya nagdala-dala mo po tagpansimbag, automatic na natong laag. Karon naabot mi sa Valencia para mamana. Asa nga Valencia? Valencia Bohol ba? Balwarte ni Sanu Boholano vlog. Hog mao din ni ang ilang mga pana. Wa ko maibog ang ilang mga pana. Naibog ko diri sa tuba. Palahubog gyud bata ay. Hog mao din ni ang atong mga kauban karong adlaw. Mao ni si Bubord, si Minggoy TV, hog syempre si Sanu Boholano vlog. Hog karon mo atake na ta. Hog mao ni ang ilang spot parikoy. Huwag mo padayon na ta sa unahan. Aninduta po sa ilang spot pare kayo. Klaro jud kayo nga naisud. Huwag karon mag-ilis na ta. Mugamit ag diving suit. Aron ingnon mamanaay jud ba? Bisag di god. Nga niyon mag-ilis oh. Tsa! Kuyawag transition ba tao? Huwag syempre ato po deflex ang atong pana nga DIY. Basin day na muhatag diha. Huwag before tamusaom, awato sa nintilawan ang tuba. Muta ay. Muta ni mo daghan kayo. Ayo yo. Huwag ato na kinintilawan. Shot puno. Miyay. Miyay. Sagol pero lami. Huwag syempre ato pong hatagan atong mga kauban. Huwag nga naman ay mong naong nadaot man. Hagtik ka. Hagtik di ay. Okay kayo. Huwag diri nakasugod na mig panawm. Huwag na first call dayon ni Minggoy TV. Kisi-kisi. Ayay makabuhi gyud na ron. Dili na makabuhi. Kay taas kay nagbuhi. Naapay gyud si mayang binuhi. Makahinom mo putas naon ni Tanli oy. Huwag mo padayon ta deres unahan. Oy, unsa ni ba ni iho? Sa iho, klaro nang panta to. Maayuhag yun ni Minggoy TV oh. Tuhog naman daan. Murag isugban na ni Ritso ba? Huwag syempre di pwedeng watay kuha. Di araw kinadak-an lisod ka Ibton. Dakuwag yun eh. Patriling pa kayo nya gamay ra dayto. Murag imuha gamay kaayo. Ayaw yo. Huwag di ara nakakuha ng gyud sa Sano. Ada kuha pos pantat oh. Gamay glawas do kug oh. Mura maglahi na po na imuha. Huwag mo padayon ta deres unahan. Og di arang kinadak-an. Namaak man kanahan. Mao din ni Paji parikoy. Grabe ka dako. Di mo bata ka-relate ang dako nimo eh. Unsa ra man day dako sa imuha? Dakog to mo eh. Kabad ba nimo eh? Dili man na bad ako Dili bad pero unsa man day nimo pasabot? Wala ra mong guna. Imura mo kung una ka nakadaghugaw na. Nahala may pagmupadayon ta sunahan. Hog diri dalag na pud ang nakuha ni Minggoy TV. Unsa kay daggon ning tawhana? Grabe mang surti Matik na pud ang sabawan ning perting lamia. Hog diri sa unahan nakakuha ko gamay nga pawikan. Pawikan ba? Pawikan ba day na? Kaklaro ng turtle. Ato ra nang buhian pare koy. Luoy baya pod basin gipangitan na siyang mama. Ayaw ma. Hog diri sa unahan. Di ara uwang na pod pare koy. Hog di ara pantat pare kayo. Kisi-kisi na po sinugbaan ni Onyaron. Nakabantay mo o akura. Wala pa mo kuha. Di magsilbi na. Di ara. Naipantat ni Gibaw. Kisi-kisi. Di ara. Wag yun tanta si Ruhi. Salamat Lord. Huwag diri sa unahan nanawag si Sanu Boholano. Kaya nakaigo ko na siya dalag dako kayo. Ato ning samon sa ilami kung sani ka dako. Huwag iya pang gikuot pare koy. Amayuhan mo kuot ni Sanoy. Ikaw diday ka mo kuot. Mo kuot man ko. Pero lahi man to. Kani kay bugnaw ka to init-init man. Lahi gina permi imtirada ba? Di ara man nagkuot o magbangag oy. Dako gyud po ang dalago. Kayo. Yes baby. Lupayang Sano. Paki-follow day po sa iyang page pare koy. Sanu Boholano vlog tutorial. Huwag mauna ni ang tanan na mong kuha pare koy. Mura magbakang giihaw. Huwag ni tawas na may mga parikoy. Pero before may magluto, manguha sa taghagunoy. Di ara hagunoy daghan kayo. Joke ra bitaw parikoy. Abihid ang tawag ani sa ilaha. Pero libas pod sa amua. Kamo unsay tawag ani sa inyo ha? Lamir ba kay ni parikoy? Aslom-aslom. Og nitilaw po si Sano. Murag kanding oy. Huwag mo ato na may kadaghan na pag nakuha si Minggoy TV. Huwag diriya gihinluan na ni Bubords ang tanan na mong kuha. Ang katunga ni sabawan ug ang katunga sugbaon. Huwag kay wala matay buhat aw ato ning kalangawag tagay ang tuba. Ada ko agnisiyo nakainom na pag tuba. Huwag syempre ato pong tagayan ang uban. Ipangtugnaw na ra ba ni sila kay gasugod na ang uwan. Alright mga parikoy, welcome to the house of the Club of Arsap. Huwag ato po ning taga ng atong tighaling diha kay luoy kayo. Ako yaw ta makainom og tuba mangisog man. Huwag sa dihang ni bundak ng uwan. Sus may gani nami trapal parikoy pag nagiwa jumi trapal. Huwag diri nag-invento na pug kaguran si Minggoy TV. Ako yawan na napoy bagong kaguran Kahoy na pod kawayan mo ta pag niagi. Huwag diri bunot taglubi. Bunot taglubi wala ba kay buhat niya. Ay sigsaba diha kay kita tig video nila. Di ara gikagod na. Magsilbi gyapon oy hait kayo. Grabe ka hait kog kaguran. Kamera na ingana sa tibok kalibutan. Huwag sa dihang nibunok na ang uwan. Ari to mo saod pang kumot sa lubi. Di ba? Mindset ba? Huwag diri nag-invento na pugsaan si Minggoy TV. Bili ba tawhan na di mamahot nagpamaagi? Maunay the best taong madiskarte. Huwag samtang gahiwa sila sa lamas. Nagpainit na po og mantika si Minggoy TV. Maunay sakto always ready. Huwag na ako na siya problema.
Dire mo siga mong gasol. O imna sir, pampawas tugnaw. Automatic na, way baliban. Ang lan ang tigdagay di unahon og kuan. Ang tigdagay ang tigluto. Huwag diri apre kay grabe na jud ka kusog sa baha. Balag ba? Ito mag-inom tuba. Sabi na tubig. Iya ko na sa gulag tubig. Aw, mao na giingon nga layo sa sakit pero duol sa igit. Huwag diri apre koy kaplano ang duha mo palit og suka. Og sa dihang kusog na kayo ang baha, nagpa-slide na lang po sila sa baha. Dili pa man pod kusog kayo, maong dili pa delikado. Huwag sa mga bata diha ayaw ba mo panundog ha? Kay di gyud na magsilbi sa inyo ha. Tuana na slide na. Huwag diri galuto na si Minggoy TV. Ug samtang gahuwat ang maluto ang sudan, grabe na gid ka kusog sa baha tungod sa uwan. Aw, kaulig hapon ay naka-upload pa man. Grabe kusugan na jud sa baha ay tungod sa uwan. Diara, timplahan na ni Minggoy TV. Mangan ra ni og kalamay ikan sa hagna. Timplahan ko ng kalamay gikan sa hagna. Pero joke ra na, kay bitsin ang suda na. Ayaw na, bad bayan ang mag-ana-ana. Huwag syempre, dili na pwedeng kalimtan ang hagunoy. Kay mao nay makapadagas lum sa atong sabaw. Huwag kay luto naman, suato na ni tilawan. Huwag kay okay naman, haon sa pabaydugayan, ato na nang ipangkub ang kanon. Huwag isliceon ang melon, grabe kay yelo. Adi apa po do, mao ni akong gusto. Puwa kaayo, puwa-puwa nga basa-basa, isli ka ng puwa-puwa nga tamis ba. Huwag pliting-pliting, day punta para maglaway mo diha ba. Alam niya, sunog bang panta to. Unya paji, dako kayo, mga kokomelon nga lami kayo. Aw, klaro kayo. Aw, magtuna po dan laway ninyo. Huwag syempre, di na to pwedeng kalimtan magpasalamat sa Ginoo. Amen. Hab-hab mga parikoy! Sabaw, sabaw, sabaw! Siya. Sabaw! Siya, Lord. Yeah, kain na naman kasap. Woohoo! Sarap. Sarap. Paji. Iya oi. Woo! Ngam ngam. Wow. Ay. Right, ngayon magkasap. Palaway sa miron, palaway. Adulan. Wow. Yeah. Apa mak ini apa? Wajud. Ya. Marinon DJ. Okay, mabas na na. Tara. Oh. Wow. Oy. Yang tao ti Simon Carl. Kami idol muluto eh. Tadi tilawan. Salamat kay Lord, busog kay mi. Huwag syempre humagkaon. Matik din ang tuba diha pampahili sa kinaon. Mia ay. Grabe ka talaga.